na Maya awit sa mahal Maya awit sa Maya Himaya sa amahan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo ang grasya sa atong Ginoo sa Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. May sumaginuso kita karon sa mga sala romandam kita alas pasol sa tus misa. May Martes sa ika-12 nga semana sa kasamtangang tuig. Kaluya na kita sa Diyos nga makagagaom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wa mahan agaka ag panilipdi ang imong katawhan. Ug ihatag kanamo ang walay punong nga pagtahod sa imong ngalan ug ang pingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Mabagari bang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Terhaka, ang hari sa Ethiopia, nagpaingon na sa Assyria aron pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya niini, nagsugo siyang mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla ni anang imong Dios nga nagsaad kanimo. Ngang Jerusalem dili gayud mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria sa tanang nasod nga ilang gisulong. Gilaglag gayud nila sila sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat na Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria. Ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo. Ug iya kining gihikyan sa tubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya. O Ginoong Dios sa Israel, nga anaa maglingkod sa trono, ibabaw sa mga kerubin. Ikaw lamang ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan, ug maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia intawon ako, O Ginoo,
ug tan-awa ako. Pamatia ang mga pulong ni Sinakiret nga ania ni ining sulat nga iyang gipadala kanako. Agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod o Ginoo, nga gipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod o gipanunog nila ang mga Diyos sa maong mga nasod. Kay dili man sila tinuod nga Diyos, kundili mga binuhat lamang sa tawo nga gikan sa kahoy ug bato. Nangaog daw ang maong mga Diyos. Busa karon, o Ginoo nga among Diyos, luwasain taon kami sa hari sa Assyria, aron masayod ang tanang gingharian sa kalibutan. Nga ikaw lamang gayud, o Ginoo, mao ang Diyos. Unya gipasuguan ni Isaías si Hari Ezekias nga agig tubag sa pag-ampo sa hari ang Ginoo miingon. Gibiay-biay ka sa katawhan sa Sion, ug gikataw-an kanila. Kay sa Jerusalem may mga tawo nga mahibilin, ug sa bukid sa Sion may mga tawo usab nga magpabiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulod ni makaduol ni ining syudara, ni makahigayon siya sa paggamit sa iyang panak. Mupauli siya sa iyang nasod agi sa dalan nga iyang giagian sa iyang pagpaingon nganhi. Dili siya makasulod sa Jerusalem. Kay panalipdan ko kining syudara tungod ug alang kanako ug sa akong alagad nga si David. Ug niadtong gabi na miadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kasundaluhan sa Assyria. Ug gipatay niya ang usa ka gatos ug 85,000 kasundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sennacherib ang hari sa Assyria, nipauli sa ila ug didto puyo sa Nineveh. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagsagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angay daygon diha sa siyudad sa atong Dios. Ang iyang balang bukid labing matahom sa kabukiran. Mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. Ang Diyos nagsagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihan. Mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos anaa sayang mga kuta. Gibantog siya sa pagkadalang panang. Ang Diyos nagsagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. O Diyos, gipalandong namo ang imong gugma, sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos, mausab ang imong kadaykanan. Nagaabot ngadto sa kinatungyan sa yuta.
ang sa katarong puno ang imong kamot. Ang Diyos nagsagang sa iyang syudad, Hangtod sa kahangturan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro. Kay tingalig musumbalik sila paak kanyo. Ayaw itsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy. Kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata ngadto sa uban, ang buot ninyo nga buhato nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o sa mga patrunas sa mga propeta. Surod ka mo hasigpit nga ganghaan, kay lapa ang dalan, ang pultahan, o sayon ang dalan paingon sa impyerno. O kini ang gisubay sa kadaghanan. Apamasigpit ang ganghaan, o malisod ang dalan, paingon sa kinabundayon, o diyotay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pakahulugan ng Ebanghelyo ha may suo, naghahit ka nato ni sa paghatag o bilis ang butang balaan. Dili gamiton sa pagpatuo, panangil, habak-habak, dili na mao. Ang butang balaan, kinhangan, talagsaong pagtahog sa mga imahen, magigong-sagrahan, bitahan, balaan na sila. Doon ako nailhas sa sugod pa ko na sign o sa siya ka sinadura ba ito? Sos, nakabig ba lain tinuuhan. Ang mga imahen, mga dibulto, gipamuak niya. Ang pasunog ang uban, gilubong, gibaman sa tabo. Ang tanan niya mga anak, nabuang. Kastigo. Muna, ayaw gipasibadi, abutang balaan. Kaya musumbalik na. Musa gihapon. Dili angay pasipadaan ang imong lawas kay balaan kana templo ikaw ha Dios human ikaw bunyagi. Ayaw itugya imong Dios sa dagkong sala o bisyo nga magkapadaot sa imong kaugalingon. Unda nga masakiton karon. Kay nagpalabi ang pagtanaw sa butang material. Pagtagba unsay sugo sa lawas, dili ang pagtagba unsay sugyot sa espiritu. Muna hinungdan daghan nga sakit. Why pagpugong mapatuyagon ang suglingon. Timan tinuod kita gidapit pasulod sa pero dili sayon. Pasulod sa langit. Sigpit ang dalan paingon sa langit. Nga naman kadaghan kita mga buluhaton. Apan lapad kayo dala padong sa impyerno. Pumpang sa Ginoo mo'y gisubay sa kadaghanan. Daghan kayo wag tuo Ginoo. Na mga Katoliko wag tuo Ginoo. Babari lang tinuhan. Ang puros lang kanta-kanta, sayaw-sayaw, basa-basa Biblia, kaon-kaon, wala. Way sakramento. Makaluwas na, dili. Ang sakramento lamang, may makaluwas tao. Manibugtong paagi, nakita mabalaan, maluwas. Dili ang sayaw-sayaw, basa Biblia, kaon-kaon, dili. Ang sakramento, labi na ang sakramento Eucharistia, o ang sakramento sa pagkagihiuli. Muna makaluwas sa tao. Una makaluwas tao, bunyag.
Pero humang kabunyage, dili man garantiya kadi ka makasa. Wasa man gyapon nga naman. Doon na matay kagawasan pagpili sa mais dautan. Sumala sa Sirak 15, tudling 14-20. Ha? Busa daghan. Ang nahailos butag, kanindos kalibutan, kanindot o kamadaniyon sa salapi, gahom, politikanhon, o katigayon. O ang sa kinsang maulipo, anong tulo kay importanteng bahante, nga ito masinati sa nabuhi, mahimog yung dautan, mahimog yung gawanong sa unahon. Tanawa mga dato kayo. Ihimo lang pagsimba, napagkapin, lilig yun, pagpakitan tao lang. Tulang kisa kasing-kasing, layo sa Diyos, nagpatuya sa mga bisyo, tinago magdayan. Amen. Nindog palihog. Bisaad si Kristo nga masigpit nga gangaan magdala kanato ngadto sa kinabuhi. Madawat kita sa pagampo ug nagitudlo kanato sa Ginoo. Motuo kita Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magiya sa panon, ngadto sa danghaan padulong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga isip usa ka katilingban, tagdo nato ang usag-usa, uban ang pagtahod, ang pagsabot ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga tumano nato ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa atong maluluyong pagtagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa nagkalaing-laing balatian, makakaplag og kusog ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ngalang don Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang nangamatay, nga mga matuhuon, mabanhaw uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Langit nga mahan, mugnaa sulod kanamo ang matinud-anong kasing-kasing sa ingon higmaon ug tahoron namo ang uban sama sa imo silang ipakabahandi kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Son, pagkamo orang kini ato sa kapisyo, dawatan unta sa Dios ang Amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyong gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawat ang among halad, kini sakripisyo sa kadait,
Maghinlo ta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among ipangayap ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Bayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahanyo hatunay o makagagaw sa tanan. Angay ug matarong kayo nang pasalamat kami kanimo kanunas tanang dapit. Ay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nag-away sa usa abang away sa pagdayo. Duyo ko sa kami hatanan yung mga angay sa langit silang pagsangan sa mga lahunong nga himaya diya sa kaway sa pagdayo sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsanto ni mga gasa. Aron mahimo kani alang kana mga lawas o dugo sa Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang ulimigwa sa pan. Salamat kanimo. Mipikas sumihatan niini ngadto sa mga tinunan no bingon dawata kini niwa tanan og kana. Kini mga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Kasama ang paagi tapos ang paniha pumikuha sa sakalis ipasalamat nila pag-usap. Mihata ni ngato sa mga tinunan yung dawata kini o Panginoon kung mga tanan gikan niini kini mong kalis sa akong dugo sa bago tunhay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kini alang tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni si Kristo nagahala kami kanimo mahaning pa sa kanabuhi ug kali sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimo ug kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagan himuang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo makahiusa diya sa Espiritu Santo. Tinunubay ginawa yung subahti po kalibutan. Mga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo 14 among Santo Papa Alberto among Arsobispo ug iyang makauban nga obispo sa tanang mga pare. Ano yung mga anak, yung mga tawagan ng kanabikan ng labi ng kadtong mga wala hinganli at nahikalimtan at nag-ampo alang kanila yung mga tanang kanas mga sa bunya na mataya sa manikis ng banaw at sila ubahan kanina. Dada silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imunaw, kauloy kaming tanan. Diba kami ngayon makaambay sa kanabuhin tunhay. Uban ni Maria ang inahang ulah Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, sa mga mater, uban ni San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, tanang mga santos o mga santas. Sa nagtuman sa mga kaubang latas katuwigan, baga nila ang may kamadaygon, ug kami kong himayahon, pinag Kristo, himong anak. Pinay kaniya ba kanidiha kanigatagan na kani makagaw nga mahan diya sa kayo sa Espiritu Santo, tanang dungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampo kita nato sa maha. Tangawit ng mga pulong at tulog ka nato sa atong mga Amana mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong
pagbuot, hindi sa'yo tamaingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Wa pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualuwas sa kami sa dautan. Mga iyo kami kanimo Ginoo, mo kami luwasong tanan dautan. At away kami sa kalinaw nining panahona, ang tinabangan si Makaloy mahaligay, may karunya sa mahiliwas na kasama. Ang nakapaawat kami ng malauman sa balik, na si Kristo manunobo. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. No si Kristo naingon ka sa mga apostoles, sa kanila nabilib kanyo, kanila nabihata ko kaninyo, at tanawang mga sanak ko niya pasali sa musibahan, sibo sa imong kabubuton. At hagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang apoy karihangtod sa kahangturan, Amen. ang kalinaw sa Ginoo sa kunay manakan ninyo. Manausap kanimo. Kitang timan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kudero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula ang kitapit alas bangkiti sa Ginoo. Ginoo dila ko ang imong kalawat kanimo, paring pamulong lamang o mamaayo. mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Amo ang miunong kanako at tanang pagsulay. O karon, tugyano kamo sa ngirian, naingon ang Ginoo. Kumangaon, manginom kamo dito sa akong lamisa, sa akong kingharian. Magampo kita. O Ginoo, naghatay ikaw kanamo sa lawas o dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy tagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan. O dada kami nganna sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog ining Eucharistia. Kini among gipangayo kay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa ngatanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalat na ang misa, dadaan ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalag, uban sa nagkatigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iya, kamot kalipay ang dala, dalay kong katingat ang ngaway sama. Ihatagon maluluyon ang Ginoong Diyos, naghatagog kalanon siyang lungsod nga kabos. Katawan nga wa mahikalimot sa